RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Una naman i-turn over sa imuha, ilailahon na sa kanamo, unsa pangalan nimo? Ruleon Tukan po, ma'am. Sir, unsa bang programa ang atong madungog no anchored by Radyoman Maisel Meral Galve matag 8 to 9 AM, sir? Serbisyong straight to the point. Sure na ka ng serbisyong straight to the point ang program ni Radyoman Maisel Meral Galve? Yes, ma'am. Sure 8 na to 9 sure. AM? Yes. Sure na, Jod? Yes, ma'am. Di na mausab? Dili na good. Yes, correct, sir! Yes. Serbisyong straight to the point. Serbisyo. Ang programa ni Radyoman Maisel Meral Galve, 8 to 9 AM na, sir. Guys, sakto ang imong tubag, mudawat ka sa ato ang usa ka basket. Giyon say unod sa basket, sir. Hoy, hotdog, mantika, Cooking oil, cooking oil, og bulat. og itlog. Dagag salamat sa DXDC, og kay ma'am, og kay sir, og mga kamot, tanan sa staff. Madagang kayong salamat sa inyo na ako kinigtabang sa mo. Yes, salamat kayo. Congratulations, Sir Rolly. Dini sa Barangay 76-A, mga kasama ang atong winner sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kini si Radyoman, Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.